At tuyen, to'y kabarbaro nga programa, abay sana inokado drama nga makaipahay diragsak, ken liwliwa kabayata rigiting kay paragtar tarabaho, wenno padagina na. Kuyo ganda karod, gagayem ko dita taintay dinggen, dahito'y pakasaritaan, kibida tayo ani. Pepita. Limat simbang patan ni Antonio Pipita. Nangag ko itay ti bosina ti kotse na. Ay, kunak da kayo ti kwarto yung madam. Awan timtimek ni Sir Antonio, kasla makapumpong to. Dandanin makabulan mo nga agpapay akatulong mi Pipita. Saan ka kadipay anarwam iti ugali ti asawa? Kasla ka na yun ang makaungat. Ta seryoso ti langana. Saan mo ka nang timbilin ko itay, Pipita? Urayat lakid din ngayon mo ti pinatimplak akape. Ay, Oh, Pipita, nagpatimpla ka no ni Antonio iti kapina. ay, awan mo't nang kung baganang itimpla iti kapina ni Sir. Madam, saan mo't kami na nagununi? Kanya pa lang ito, Urayat. Timplaan na ko ni ti kape. Ang kape akman, tapno mabang arang tiriklak. Anya dahi tuyen nga Antonio. Agkapi ka no tapno mabang aran tirik na na. Sige Pipita, kay timplaan iti kapina. Sige, madam. Ay, siyak mo't kandang balin adakas. Kasla makapumpungtot ni Sir Antonio. Ni Pipita ti biniling ko. Papay asikatin ang nyag iti kape, Gabriela. Sika ka ni ti nagtempla ti detoy. Di Pipita tinagtimpla. Siyak tinangyag ta nagluton iti pangrabi tayo. Anya aya ti kapungtot mo, makadlawan ni Pipita ken ka. Anya ko matibibiyang ni Pipita. Katulong lang. Sanak man pala nga kasarsarita. Urayam amainom ko na ti kape tapno mabang aranak. Ay, Jack mawa at handay to'y nga Antonio. Kasano nga ta ang mabang aran tirik na no agkapi. No laban ti kayat na, di laban oray linnabaan. Antonio, anya ti sasawam? Abay, saan mo anang nagtimbaga? Saan kapay mo't asulot ti kunak? Lumaban na. Asino aya ti kalaban mo, Antonio? Anya pa jay kuna? Linnabaan? Sulot ka talaga. O daya imbagak alinabaan. Ni Andres pagsangputan na pala ang alabaan ng itarawatan na kanibakit na. Asino nga Andres? Kan-kantsawan na nga ron. Wow, sana all. Talaga saan ko mawawatan ni Antonio? Rumuara kun dito'y kwartuta. Tulungak lang nga ni Pipita nga agluto iti pangrabian tayo. Ituloy mo nga inumanday ta kapem tapno mabang aran ka. Ay, ni kamuto ti umawawag. Kumusta dapat nga na di bugyan? Ay, may ito umawag. Makapalpaak pa lang sa bayang gitaak. Hello, kamutaw! Hello. Kalpas ko pa ilangan nangan. Aging inanaak. Nagpalpalpaak. Nalagip kang awagan. Ken aging ingatak. Naimbag man, taaging ingat ka. Anya nga iti adda dita pagingat mo, tanalagip na nga hawagan. Naahala na kiti day tabahanag ka. May isa anak. Ha? Di kahit ko asawan. Makisarsaritakin ka. Kabayatan di pa nagpalpak. Ay na. Saor nga minda dyan pupoy. Apay ni Popoy. Iswan na daw ka ng rabi itay nor-oray ko. Ngamsan mat adimtang. Ay, amangan na din ang awis kan kwa na. Kat nalipatan na matin tinagtulagan niyo. Nagmayatan ti panakadingit ti Lucio ko kamo to. Nalamiis namin ti panahon kat. Dakla kumapay kat ti bumangon. Ang mga nuad na nalipatam. Amo, ti kat mo asawan. Salot, nakatulog at kay dyan, hindi nagidyaak. Hindi makariingat. Dandaning tingay ti rabi eh. Isupay lang ti panakarik na kisabisin ko. Lumakay ka talagaan, Pupoy. Managlilipat ka. Jesus, saan ko nalipatan? Uri matsika. Agpada ta lumakayan. Yung saan ka matanakan. Uri ta, saan ta abumakat. Unay ni Pupoy. Nagsapa lang nga rulig ni may nakikapi. Di pa ilan nakikuyog kanya. Asino dito sa muwan? Babae mat naridubog na.
Ang bunang kasama tigam na. Naimbag abigat mo, kamuto. Ah, Sanak sama tamalasin. diway. Si Kang pa yung diway. Ay, saan ka nalasin na dago? Sorry Kaslabado mo't ngamin tikawas mo. Apa day tabunag? Ang mga noong mapalaban na karaw. Anyati ko lang. Panawan kayo pa. Nimot tatang. Noan niya nakalipatan na itibunang na. Papisi na tidakal apapaya, meriendami. Anya? Sus kunak no anya itahayin. Ay no nagseryoso mo't ngamin ti panangibagam. May tamang ti kayat ko, Pipita. No ayaban ka o masidag ka dagos. Labaman na ti kagatgatang ko amado. Wow! Nagpintasan abado, sir. Ngam na laba kita. Saan ang may kamakamo sa rinyaw? Ada ka di bagak ng sarakitan. Tiimbilin ko. Labaam, saan ka di? Wanmat nga paisaw. Inayon ko lang na labaan ka dagiti murang. Ay saan? Kita makabarbaro. Ilaw kong mukit din na ito di kolor ka nagiti porang narwatan. Pink daytoy, Pipita. Saan nga amarilyo? Amok mat amaris rosas dayta, sir. Sige. Ingka nga rin labaan. Napintas nga asmangan itinalabag ang kurbata na ito. Ay, napintas nagpaisaw. Tsakong dilawan pa Amangan no agungat no ibagak kasanong asmangan na ti kurbata ti t-shirt. Hey, agsisimparat nga tan papanong. Kung kayam, itimplaan ng pailaan iti kape. Kunakpan gamin no nakaadayukan, Antonio. Pinalabang pa'y lagayam ka ni Pipita ti pagbadom. May sakamat adi makawawat. Pagbadok inton migat na jay. No inak mga opisina. Masapola nakalong sleeves kan nakakurbata ak. Numan manumatlaan nakakurbata ka amapan mga opisina. Saan nakman ang bibyangan? Sakti boss. Uray anya nga oras sa sumuragak iti trabaho. Mabalin. Pagkalma pala ang triknak. Makapungtot ka kadimanan, Antonio? Una, nangrona no pagpungtotan nak. Apay ko mapagpungtutan ka. Kakaysuna na lailo akan ka. Asawa ka nga ron, iso adungdungwan ka. Nay taman ti ko na. Uray may sa ti asawa. Basta nadungo ka nalailog. Masaludsod ko man. Anya aya ti kapungtot mo idi kalman. Saan mo nasaludsuran pa? Kunak man no dungdungon nak. Apaya pagpungtotan nak. Nagsaludsudak laang tinagidakas mo pa'y. Na ito'y titandaan. Lumaban na. Uray linabaan. Nabaliktad mo itong linilak. Apay ko mga aglaba. Adalang arudon ni Pipita katulong. Anyan, nakitam laang ni Diway. Nakaegam iti buning. Napabot ngan kamitan ang mga aram king kwata. Anya ti sasawam. No kaano lang nga dimteng di tibugyasan. Armegaon. Kasking ka. Unyat pa iso. Nakapangunot man ang nagawid bando agbakasyon daan. Ipangpangas nila kay Ingkor. Anapintas ka no ti trabaho na di syudad ka. Ang mga no nagbakasyon lang Kamuto. Kasanon. Naagpaiso. Nointan pa siya rin ni Diway. Kat pasabtan na tayo tibunin. Si kansa mati mabuteng. Apay ko mga ramidan na rita. Malaksid ano san naakayat ti paaram. Ni Sir Antonio, ang mga nagkamalay. Ni Madam Gabriela nga ako matiawagan na. Hello, sir! Saan ka matlaman naglilipat, Pipita? Andadar aya kapasken inton miga. At dahil pinalabakan ka ti pagpadog to. Ay, namagaan pa ikit din sir. Inlinong ka, untap no saan ngagkupas ti Maris na. Naimbag man tamanakam ka. Amom, paborito ti color pink. Kasla iti dumer ti rosa sa pingping ni Gabriela. Di ka palpalasangan na. Ay, karinyoso kayo matgaya nga, sir. Apay nga katawa ka. Apay ti kunam agang angawa. Ay, sus, ako nga tan. Ay, ada ka di pa ibagayo, sir. Sa anak kong nagsubli jay syudad manong kamoto.
Nangina amin na magatgatang. Sapay, kasla impyerno nga inalitaw. Ha? Nakita mo nga rin ni Satanas? Hindi kayo, mud. Nakaangaw kayo. Kunampay, nagdemonyo ichay. Ha? Ida kayo mo, tinasdaaw. Sana kung nagsublig yung syudad. Uray asino, tagdibdib pa. Ni, asino ko matimang lapad kang kangay? Hey, ang awan. Kunaklaan day jay. Tulungak lang ni tatang aggarden. Wala. Kasi mat ni tatang mo may isang trabaho di garden nyo. Hindi mat ngaminin nangasaway di mabalaw. Ay, pakpakawan. Pagan anong te asawa manong kabuto. Iso saan kalatan nga agas asawa? Talagang ay mas tipan ng lutluto Pipita. Saan na makauma? Kasladyak kaya ti sumarding amangan. Di pa'y kat agpat-pat nagkaamang-mangan latan. Agam kastaman ti kunak, makiangaw ka sag paminsan. Nagkuna ngagang angawak. Apay minum kan iti danom. Nalpas ka kan din, anangat. Ugalik ti uminom nga umuna iti danom sa akmangan. Sa kangarod makibibiyang. Dua kami laang ka ni Pipita ang agsasalita. Saan mo't lang makapa-high blood na ito linutom? Ay, saan mo ti kunak, sir? Awan unay ti tabana, day ta karne. Apingawan, nagimas ti taba. Naglalo no tosino. Ay, sus. Saan nga tamang pada ti tabak, tosino? Ay, agluto kiti tosino into maminsan, sir. Mul gaya, kalpasan ti panangan tayo. Ken no maugasam nagitinlanganan tayo Pipita, sumrek kan iti kwartom tapno makainanakan. Di mo matlip-lipatan nga idepan dagiti silaw, Pipita. May anak latan amang bilin ken kuana Gabriela. May anak kasilaw iti sango ti balay. Ti silaw iti kwartom ti depem. Sige, sir. Takasano ang makaturog ka no nakasindi ti silaw iti kwartom. Makainanakan nga ron no ag-Facebook ka pala. Ha? Ang mga no makiap apakakas kanya. At di kalakit nga ron makaturog. Anan, gapo ti dayang yung baga ni Diwaking ka. Maublag ka matan, kat di kan mga sawa. Ni Diway kit din, di makaipahawil ka niya. Madanong tulad ta. Ay, taman ti kunak. Amam nukun na, ti babae ti kasday. Kaya't naasawan, ang maupay ti riknana, tawan agad aram kingkwana. Iti dagya kinapintas na? Asos. Kita ma, ad-adda apin mo daw, iti panagyan na di syudad. Kaslang rujak mamati nga awan ti agar aram kingkwana win nobyo na. Hehe, kamuto. Aumot lang ti aramidin ta dito balay mo. Rumorta. Ha? Inta pasyarin ni Diway. Anya? Sus, pasado lasutsun. Oras ti panang pasyar ti nabartek na ita. Sus, madmadi ti alas 7 apa nagpasyar. Panagpasyar ti mapan makipanganday tay. Sige, magkakigay. Maglagid din na nakadigos ako. Ayan, uri saan ka nagtigos? Agbangbang lukalatan ka mo to. Anan amadlaw, no saan taan nagdigos? Ay, talaga si ka. Nagado ako lukwam. Naimbag arabi iyo kini manong popoy manong kamuto. Naimbag lakit din na nabigbig na kayo adagos ni tatak. Hindi ay, napanan naturog. Agpartin sa akin dito manok ni tatang mo ito nagsapa. Nakasaganan day ta pagngurungur na. Pupoy ka. Noan niya man ang lati bagbagam dita. Ang mga manggag na ka ni tatang koy. Kunampay. Dandaning kinamat ni tatang itibunong nagiging napartek ang nagpasya. Anya? Dayay, nag-alis toda na pimanang. Nahiranapay nga ron anapartek mat ni tatang. Ang kaso, nakayat da kon nga ulo yun. Anya? Nagpastak na matan nga garam. Anya, kasarada ako, kasta. Pambarakot. Ulitak, tiimbagak itay kinimanong kamuto itay aldaw itay garden. Di kalagas asawan. Malagip ko lang tinaybagakan ka ni Antonio Iderabi. Jakon sinalangan tamangan no agungat arabrabi. Anya dayjay, madam? Aramid na nga tati makiap-apa iti Facebook.
Di mat ngamin makataptapal. Sang ka sa una ti laban, di laban. Ay, kunak nun di cellphone ko tagriring. Nabatik gaya di kwarto. Ni Antonio, mga no ipakaamo na nga agawid nga umay mangal daw. Nasa papay matkit di Hello? Nalipatak magtinim bagakin ka Gabriela. Daw asin ka intol madamdama. Kadoan nak ang mapanmakipas ka. Anya? Kasano ni Pipita? Di ko yun ta. May mayat pa Kasano dagito'y lut-lutuan mi ka ni Pipita? Asino pa'y timangan? mas magtitilapan. Problema yan na ita. Saan mo nga orayan na makaungita? Dayta ka manan ako nak. No imbagam ko maadagos. Sapay no dinagluto ni Pipita iti paborito matusino. Anya ti ko lang. Iyawat mo man ka ni Pipita na telepono na ungtak. Amo naman nga napapanak. Makipas ka na kitangal daw. Ira na nakitin ti agluto iti magusgusta atusino. At talakat nga ron anagunget. Saan kan nga agunget? Uray ta saan pa'y anay saang titusino? Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito wastorya tayo bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik tayo man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button. No di ka pa'y nakapag-subscribe, at tuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Madam, kunak niya itayan ti maangot ko anabanglaw. Nakayungat gayam. Nagpintas kayo, iti dito ang arwat nyo Inyalistok tinagdigos itay inidip kon ti cellphone. Pipita, anong samlangan ti agmaymay sa amangan, Awan ang yaman na kanyak, madam. Isuday jayan ni Antonio. Ay, mapankayin, madam. Itulog ka ni Tirwangan, tay trangkak tumat lang, Ay, agapura man launa yan ni Antonio. Lumuna tad-adda nga agpungtot no kasta nga agdardaras. Kasla madanagan ama ibusan iti digo. Ay, nagpuskol ti asok tilugan ni Sir Antonio. Di naman lang mapatarimahan kat nakabakbak nang. Ay, talagang agdardaras. Kasla maibusan iti ko ako na itay ni Madam Gabriela. Makaisa maklakit nga ron. Ay, yak maawatan ti ugali ti amok alakay. Nakawi-uyong musumrong. Kasla ka na yun pa ako markarit. Kat uray ni Madam. Sana nga mo, no asino ti kalablaban na. Imbis nga gawid ta pa'y ngagluto iti pangal daw, nagbalo na kon. Awan kaya, maragip ko man niya jiway. Hudno nga ta, dinaibagana, abay amon ti mga sawa. Kat day ta si Dam ipasnag mo kiti mangan. Tila sasawang. Apay, di ka pa'y napabot nga iti buna nga nakadiso iti abay, tinagtugawan na. Imbis na mabuto niya, makailik siya. Kanya ko matipakalakam. Kamu to, payong kaibigan ako nada. Agan nagkaintun maminsan. Huh? Amangan nyo, pikutan na kanila kay Inko, tapno asawaam ni Giway, delikado. Adulamin ngay bagbagam, bisin mo la dayta. Mangan takit din, nakadupay la sa Jiske, talaga arap sukat. Agsasaruno ti panag-team up ko. Kasla jak pa'y makaangan. Ay sus, nakasan. Ay, idiritsum laangan iti ospital tapno maalaw da pa iti angas mo. Pagpumpong ko tang nakade, Gabriela? Apila binugawan nak nga ay. At anda nga ron anakig tutak gapo iti kalata pa nagprenom. Asino ti saan ang makapungtot? Anya jimbagam? Kaya't mo amataya kon? Kunak nga min adi mo unay manswen ti taba. Minansumpay jay kilawan akalding kan lalat ti baka. Pagandara man tayo electric fan Pipita. Punutan nakla unay. Wan, madam. Ay, no di nakla ko mapinilit ni Antonio. Jakla ko masimurot kan kwa na. Ay na, kasla na bambanog akla unay. Alam lamiis ko maijay kwartuyo, apa ginanaan nyo ata naka-aircon, madam? Nagtugtugawak pa lang dito'y salas. Saan kayan samot ang nagbayag itinanganan nyo? Itay nakadisag kayo, pimanaw mo tadagos ni sir. Iday makapangan kami, pimanaw kami matan. Ado kan uti trabaho na ija opisina. Nasango na pa'y lang amin tinapan nakidaya.
Amang ano napatig at tao, tinangawis ka kwa na, ma'am. May isa nga ta kadagiti gagayim na. Ay, nagan kamot lang, Pipita. Ngayon, ma'am. Basit lang tinakan ko. Naladaw tayo mo't ngamin na nagmerienda. Numabisin ka, mangan kalata. San ka ngagbabain? Malam, sumrag ka kun iti kwartok tapno makaina na kamutan. Wen, ma'am. Ay, kasla na ba ang panog ni ma'am? Oh, na yan ni ma'am. Gapo nga tayo, ti pudo. Tinto, ba't kami nagtudo? Ngay, agdudong sa kan sa agdi Pupoy mga na makaturog ka kabayatan ti panagubram. Sanak mo't naglang-lang akal ding mo kabalo si kami. Nagmayatan day tasong bat mo. Asino ko mga men ti agdung sa amadamang agtrabaho. Ito lang pampanunutin. Saan mo na panunutin pa amangan mo saan nakamutla nga pampanunutan. Kat ni Pipita, pampanunutin na kamot nga ta. Sa bali man ang tinalagip mo. Anya day ta? Apay ang nalagip mo ni Pipita? Nakadayo, inagkatulungan na. Apay, nagreplano ka din when nagbarko ni Pipita. Tako na nakaadayo, tinagkatulungan. Nagadwa sa umsika talaga, Pupoy. Yung naglugan lang, tibos. Asa digla tinapanan na. Nagadunga mo kan sasawam. Si kantuman ti mapan idayan na. Ta magmagna ka, ta kita man no asidig ako nam. Naggadong ibagbaga mama sa isayang, awan sirbina. Nidiway lang nga rin. Sigurado nga asidig. Tadala ang ditibugyasan. Tapno sumardeng ka man langan na sumanaw. Inka gumatang iti merendata tabisin mo daytan. Naimasan samat ni Manong Pupoy tinaturog itay nakapangal daw kayo Manong Kamuto. May sa kayo ba? Nagbalon kami. Binaon ko lang agimatang iti merenda mi. Awan ka dati ba unin nyo? Awan. Agpada kami abaro pa lang ka ni Pupoy. Iso pa ya disturbo iti panlaturog dita. Kung abay Manong Kamuto. Anwam ti agasawa no bartag to matlaan. Ay sus, singpat ni Pupoy. Padang ngawan bisyo na, kapilaeng. Awan ti kas iti agsingsingpot Manong Kamuto. Itultuloy mo ti kinasingpot kinagagat mo Manong. Ha? Nek, pimanawag. Nasingpot ni Diway. Nagagat ka napintas pa. Nagpatinggak langan, iti mang boy-boya, iti kinapintas na. Nadalusan ti arubayan. Ni madang matay chay. Tsak na po, tanang tagayam, iti hardin na. Awan ka din ti aramidam, Pipita. Awanin, ma'am. Tulungan kayo mang sibog ka dagiti masita siyaw. Nasibuga akon itay bigat. Awan mati aramidak. Makaayayo abuyaan ti sabong dagiti masetas ko. Makaikat iti bannog. Puno la unay dayta, madam. Ay, napimpintas ti balay no damaseta si taglawlaw. Mangala ka man kit di ti bulong ti marunggay. Mailiwak nga agsida iti dinengdeng. Agsitsida ka di mat ni sir iti natay? No nata nga mailawk iti karne, kayat na. Agam, bayamon, no di na kayat ti agsida iti marunggay. Di maawas gayam ni Diway, anak isasarita king ka. Di mo na naibagan no anya ti sidsidam. Masapol pa ilang ibaga kaya. Kandi naman dinamag no niya ti binalon ko anang aldawan ta. Sige. Umulak ka lata, takita no diyan adang matidog di tihimit mo. Kung na mga taadyak nawatan ti kahit mga asawain. Imbaga na lang aro din na pag-anom ti makiasawa kada mga asawa. Pinadas mo kumalata amam ayan na maisalat. Malaman na gaytan. Nyaman nga tanay ti sidaen. Tayo ti problemaen. Tap no maibagam kini Diway no anya ti sidaen. Madamdaman ton nga ipisok mo ti marunggay. Awan pa'y mat ni Antonio. Agungot nga rod adyak kagiddan amangan. Amangan no, ano pa lang aramida na di opisina na, ma'am. Kanya nga tatibaga ni Antonio tay mawag pailaang. Hello? Malas iti amin amalas.
Nakasangpetak kuman sa anak na dadaulan. Kat imawag ka kuman iti mekaniko anang guyod iti lugan mo. Di mo ibaga na kami pailaan ka ni Pipita ti mangtulong kan ka. Himawag akon. Ng awan pa'y man. Pagsasawak sa tilo ko. Ay na, aduman lang amin a pagpupungto tamon. Saan ada ita ti pakiap-apaam? Amok mabisin kayo launa yan, sir. Apagisaw. Daytay to sino a paborito ya si Dan tinanti pang rabian tayaw. Pipita, at adamot pagpungto tala. Anya ti pagkit kita am kanyak. Kaldeng nagsinsinay ti marunggay. Ay, daytay to sino, sir. Daytay marungkay para kan ni ma'am. Tamailiw ka nung agsiday ti dinangdang. Anya ka mat nga minay Antonio. Sangwanan ti panganan agong unget ka. Oran niya nga oras. No kayat ko ti agungat ta. Ore man no madama ti pandangan. Sakti are di ti balay. Kasano nga rod maimas ti manganda tao no agong unget ka mat. No saan ka pa'y amabisin, ing ka pa'y lamaturog. May saka pa'y Gabriela. Saan nak nga ada pagpungtutan? Mabisin na. Oo, mabisin ka mat lagayam. Ngam saan ko maimas ti mangan. Nga uray pa'y naimas ti sidahin. Agasong dayjay pasama kanya. Dayjay lakit din ti pagpupungtutam. Gagangay na madadaulan ka. Ang Pipita mangan kalatan. Mangan kalatang amin, Pipita. Sige, sir. Talaga mabisin ang matay. Di mo na yun ang pati magam. Mga anak man langan. Tapno addan to pigsak na agungat inton maramdama. Sus. Anya lakit din na ito amok ka na kay. Ha? Mga lakit din. Napabutngan kan samot. Kaya di na minsan nga imay kayo kinimanong kamuto. Adda nakatiso abunan. No kahit mo ti malatiw iti tugaw ni Diway. Mabalin latta, Popoy. Di nga min Diway. Uray sino ka na kayo? No sa dino ti kayat yung pagtugawat. Mabalin latta. Nangig mo, di ko na nadiway. Uray asino ka data. Oh, siratan ka mo to. Mabitlaan. Tama panak biit iti kusina. Da kayo pa'y lang tagsarsarita. Sige. Kilahat mat na timakting diway. Jesus, hindi nagsupli. Ang mga nuatan igkam na abo ng delikato. Takari. Dahita ni Diway. At daigam na ngayon mo ko. Anyan? Utsilyo matlatiin nalak. Nalipatak pa itay bibing ka. Pangilgat ko kumatay ti kutsilyo. Isumat ko na diway. Maangot ko ti agat bibing kakit. Napigsagayam ti panagaangot mo manong Popoy. Malagip ko lang arot kay module ti kaanak ka. Anang patulungan na kanya. Makasangit ka no. Tadi na nga amo asumbatan ti uni ti kuton. Anya? Madam, apay ka day. Nasigak samat ng tipan naturog mo, Pipita. Pasensya am na kuman ni Antonio, Awan oras ti panagunget na. Uray madama ti panangan. Awan anyaman na day jay. Banog kan bisin na lang ata. Ay, ti daras na kat nga agmuryot, Sige, Pipita. Ituloy mo ti maturog. Amok na banog ka. Ay. Amangan nadamot sa bali akapungpungtot ni Sir Antonio. Baga turtur ka katalaga. Makay si makalagipiti lang ni Popoy. Iti makita na ni Diway anak kay gamiti mo ko. Tiyakla na kanunod ta sotilin. Ta siyaklat tan tilukluk ko na kanayo. Nasingpet ni Diway. Sanda nga agad dayo ka ni Pipita ito gali kan kinapintas. Napudpo daw pa ikit ni Diway. Ay, anyarete yung pampanunod. Ay, basta. Ni Pipita latate ay ayatan. Masadutak lang pumaabo maangon itay. No, anya na ito'y nga ugalim, Antonio. Kasano kumamabang aran ka no makakape ka? Day tangaron ti sapulan ti buksit. Napan ka iti kwarto ni Pipita itay. Di mo pala pinagtimpla iti kape. Amok nga ro da makakapkape ka?
Kita napag-aran at agos direk nak. Dayjay kayam ti kayat da. No laban, di laban. Antonio, anya alaban nga ibagbagam. Agdengeg ka kanila ta, Gabriela. Sa bali man ti pagaw-awata maun. Uray aglinlaban kami kadagiti amigaw iti kinaaduan iti kwarta. Ay, kunak lakit din anya ti ibagbagam. Amokmet nga adu ti kwartam, saan nga masapul nga ipangas mo. Anya ka na ya, saan mo manan anaawatan ti kayat ko asawan. Makauman na dialogan ka. Ibabain naklauna yan. Gumatangak laangan iti bano. Anya yati ko na ti mekaniko. Saan ka din amatarimaan? Saan ko na dinamagpay? Ibusak lang na ito'y kape. Maturog tantaon. Ay, yaman pa'y apo. Nakapanunot mo't lang nga maturog. Ay nga mabait lang. Salpag. Manyati pagluga na kinton bigat. Siririing pa'y lang atan ni Daris. Sino ang Daris? Daris kung kunak mong gamitan. Ni Almendres kunak kuma. Mangupaak pa'y laang kadagiti papaupaan na alugan. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dati Wastorya TV tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutam laing beat, data subscribe button. No di ka pa nakapag-subscribe, at tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Naimbagabigat yung ma'am. Timplaan kayo ka din iti kapiyaw. Siya kung ti makamong agtimpla iti kapek. Diyak kumapay la bumangon. Ay, kasla nasakit pa ilaan ti bagbagi ka. Kurang titurog ko. Ay, madlaw nga agpaiso na puyatan kayo. Takasano? Saan ang nagpakaturog ni Antonio idirabi? Intulay nga tan ni sir. Tinagong. Makaturog ak lang arod una yan. Pilitan nakpailang nga bimangon na nagtimpla iti kape na. Ay, biyag at talaga ni sir ti kape ay, ma'am. Sang ka sa una ang mabang-aran ka no tirik na no makakape. Nagadopay lang nga ibagpaga na sakbayan na turog kami. Pasado alas 7 ni tibigat. Saan pa'y arimuar ti amok alakay iti kwarto ta? Saan nga ta amabisen? Kuna ni mama baybay ak kanulat ta. Saan nga ta amapan mga opisina? Ayaw niya pa'y so. Anya nga iti pagluganan na amapan mga opisina? Nagbaknang ta. Nga may samat namin tilugan na. May sursuro tak, hindi kinaragsak mo kamuto. Napagustuhan kan sa kay didirabi iya. Anya manan na ita sa asabon. Bigatin nakmanan na po boy. Nadandani dumanon itilapayag mo tiyasan mo. Amang ka nung natagtaginip mo ni Diwa niya. Sikati pa kay semak. Jakla na lagip tinang sutil king kay dirabi kay. Nadlaw ko ang napabutngan ka idinakitam ni Diway ang nakaigam iti kutsilyo. Makalikak man. Pagilgat na maglagayam iti bibing ka nga ipamerienda na kadata. Ngam nakigtot ka niya. Ay sus, anya pa'y lati sa pulong kini Diway. Nadunggo. Kanayon laki di mabsug ka iti pamating na. Nagtrabaho ka kit Dane. Mabalin mo't nga tati Kartep. Apay ako tsilyo pa'y lang tinala na, ha? Di mo mawatan, di ka nasawain. Ha? Dahil 20 pinatimplayo kapiyo, sir. Saan kayo ka di ba, mamiga? Ay, di naksingaan, Pepita. Hello? Anya ka kadimot Almendres. Urayak kita, di upaak alugan mo. Napansapay laang nang ekstra ang naglako iti balot ti driver mo. Ay, sus, amo, magkam ni Sir Timaki ang auno kayat na. Sige. Mauna mo ti driver mo, ngayag na tilugan ditoy. Anya, lugan tip mo ni Rarya. Salbag ka. Pagungan tandak ka day. Tigatan man ni Sir Ti akong, Anya ka daya. Laglawag mo nga mente agsao. Inupaan, tipo ni Rarya. Kunang gabi na. Apay kayong palubos mo. Sige. Nasayat nga rod no kasta.
Wan, kasapulag tilugan. O, di ka madanagan. Saan mo ang problema daytan? Mga numaatake ka, itikigtot mo. Enton makitam, ti baro alugan ko. Kunaklakit din noan niya tinapasamak mon. Tapi nasukunak. Dito'y matlagayang paggatagan tilugan ti pangdanunak ka. Anya kumabot ti mapasamak kanya. Saan ka kabalan? Uray anya alaban ti pagsasangwan bay. Anya day ta pagsasaom alaban. Di saan kan anapan ng opisina? Nado, tinas ka na pirma ka papeles. Makauray day ta, Gabriela. May ka. Dagito yung man ti pagpilpilyak alugan, Gabriela. Day ta. Kakangina matagito'y alugan. Awan mat tinalaka. Napintasan day ta nasurok amay sa amilyom. Ngam napanunod ko. Tapno saan ang makapagpangas dagiti amigo. Day ta dandani 3 milyon ti katagag. Saan mo unay nga ambisyonan tinangina alugan? No may dongpar mo, awan tong matlat serbina. Anya kalaya. Apay aday ta panakaidong parko ti pampanunutam. Ado ti kwartak. Sanak man abiyanga si Gabriela. No di mo kayat ti mabiyangan. Apay payla a pinaayaban nak nga rod. Kaya't ko nga rod nga ipakita king ka ti baro alugan ka. Ay, sige. Mabait lang. Tabaliwak akasarita dagiti paralako na. Sigurado kon iti katangag. Daytoy ti alaga alugan, Gabriela. Pintasan si ka. Unak, namabayag kayo ti papanandyo, ma'am. Agdang kayo matang. Naibayagak pa'y kumaano jak nagkadkad amapan kami pa iti mall. Ang isumat tinagbabawi, tada ka no agur-uray a kliyente na iji opisina na. Isang ganaan kayo nga rin iti merindayaw, ma'am. Madamdaman ton. Ay agmerienda ka kumalatan pipita. Di na kumalatan inuray. Gumatang matlagayap itilugan no apay a pinaayaban nakpay laeng. Awan tong ti pagpupungtutan ni sir, tabaro tilugan nan. Amang ano gumatang to kanupay iti maysa. Ay hedya ko nakibiyang. Jak kayat ano anyala ditan ti pagsinsin nung batan me. San mo gaya man ang pantinulungan ni tatang mo? Napalaban nak ngamin manong kamuto. Ha? Anya? Ti kayat ko sa wan, naurnong dagiti murang may kinitatang. Oo. Napalaban nak iti kaado ti linabaak. Mm. Mayak lang gimatang iti sidaan may apangaldawan. Ay, oras yak mat. Alag, kuyugtat ko kumang. San tamat ngagpaday ti pagturungan wino pagawidan. Kinabaalak matyak may sangay may dito istor manong kamuto. Saan ko akasapulan ti kadwa? Ha? Sos, na may saan na ka. Napintas sa talaga ni Tiway. Nunod duma. Mapagriruam alalaki. Di, nabainan ka nga ron. Di dayang yung baga ni Diway. Jesus, kung naktupay ngamin nga ada pa nagkursunadong kingkuhanak. Panya? Agkuyog kami kumalang. Agkursunada adagusan. Anya ko matadakas na. San laki di adumanon kinipipita. Mayatsata. Pupoy ka ha? Nagpada kayo kinibudoy a playboy nga wan nobya na sandak ng ramraman. Kat nimit budi ti ramraman niyo mo. Dikit din pudno ti ko na. Agpatingga kayo lang mo ti titiks. Ay kamuto. Sakbay ngumato. Ti pressure ti daram. Ang mga nukadat mo nga itimplaan kay ti kapim. Diad-adan ang umato ti darak. Nasaan ka makakapkapay? Awan ti pakadanagam kanya. Normalak pay laeng. Kaslaglang lang nga kayo mo nga attorney, sir. Nagkuhapo kayo. Aglalo ta nagpintas ti baro alugan niya. Saan mo adamdamagan kanyak, Pepita? Nandani akmat nagtorpo si ti abugasya.
Ngam, jak, pauawagan iti attorney. Adandan tumot lang aser ti awag na kanya. Ato, matlaan. Saan nga attorney? Ay, sir, umuna ako na iti unag. Ay, mabit lang, babita. Napintas mo't lang tilogan ko. Ay, saan lang nga napintas, sir? Nakapinpindas. Agkatwa tagayang pepita. Gapo iti dayta. Ag-blow outak. Awawawan. Awisak dagiti amigok dito balay. Katrambakan may iti panakagatang ko iti baro alugan. Ay? Napintas kad nangina alugan. Kimatang kalaang itilugan mo, Antonio. Awi sa matandang iti amigo nga agrambak. Amo, do apay, Gabriela. Tapno saan da makapagpangas kanya. Sakon ti kapintasan kan kanginaan itilugan na. Sikat ti makam mo. Itaman di ko na. Saan kalaangan ang makibiyag? Pepeta! Umay ka man dito, darsam! Okay, sir! Agluto kanto itinayon ti sagana tayo at alo akaldeng kan may salit chon. Ha? Saan mo liplipatan day tay paborito kato sino? Ken kumatang kanto tilalat ijay tyendahan. Tarami dum akal hintay. Sige, sir. Kasangay yun sa. Kaslag kasangayak badan apipita. Pagpulutanak man itinaimas dagiti amigo. Bibiyang ko pa'y nubumlagda nga agpulutan itilalat ti baka. Salbag. Dumat tinayam ko. Dapat lang balik na ti baradang ko. Kunak man no naimasan titurog mo, Antonio. Apay arimwar ka pa'y lang iti kwartuta. Nabartag ka. Aya. Nabsog ka man lang, Pepeta. Wen, sir. Naghimas lagitin sa kana yun. Aglalo na dyan swam. Talaga analaing ni Arong nga agluto, Pipita. Ay, napananan, tayawid na nagiti sobra tayo. No, sige. Makamu kayo nga gipagri kada gitu. Kayat ko ngayon tunbigan. Nadalos iti unag kenruar ti balay ha. Itala ang makita ko na pasanot ti kinaragsak ni Sura, madam. Kabailan namat gayam ti agbalin anaragsak no kayat na, Pipita. Aday tan gayam ni Arong. Naimbang tada katulungan ta nga gipak ni. Di pala na ba na kaunoy gakriti kwarto kamoto? Abanuga ka nang gipak ni? Adda nga minsan ka ba si tapaskan dito yung balay na kiti amo? Ay, amangan pa'y no makaturog kan. Saan pa'y mat? Jak pa'y napalpaan, napasugak. Ay, Kumusama tita bugyasan. ay, nasayat lata. Giyasan lata di ang pala. Ay, wen, saan mo ta mabalbaliwan tinagan na? Agtuloy lata tinaldaw panagbiag dito eh. Itigartin mo ti ayan ti pagtrabahuan nagiti tattao. Makapaili mo ti panagbiag di tabugyasan. Ngem, adan to lata tsimpo, makabakasyonak manan kamo to. Sakman gaya man tinay kapis. Taladlada wak labas siya, edi sa magmamano ka nito. Naabusak ko mas tipan na kasalitang kinipipita. Anya ko mati pa kay kapisam. Kahit mo ba, iti makasarita ni Pipita? Taltalit mo pa'y. Ne. Anyaya ti apalam kat agsasaron do tanitit ta cellphone mo. Nagadulakit di ti textmate mo. Textmate laeng, dagiti. Adak am mo ti kinatao da. Idinto ka. Ay sus. Adapay na diway. Sika lati agmadmad eh. Hanyan. Nya? Ay napupoy aya. Ay, nagsuyabak lang arudan. Maturog ako na. Makamuka no kahit mo ti umyan dito balay, win no saan. Salpag na kita tao.
Bigbigat ang dakilain. Payaya bigbigatan ti agtanta na butob. Di ka katdisumbatan dagiti umawawag kan ka. Idapak manlagan ti cellphone ko. Tatay Pepita! Pepita! Anya man ti ibagam ka ni Pipita. Di mo ibaga pagpupungtotam. Nakaragragsak ka lang idi kalman. Ay, hindi kalman na. Kita man dito kwarto ta. Ay, nakadado awara. Apay ka di, sir? Agdalos, kan agipakni ka man dito kwarto. Kita amne, nagado awara. Ay, yakpay gayam na urnos dagitilin na ba ang arwatan niyo? Adadapay lang di ba kanti ang kwarto, sir? Naimbag abigat yung manong kamutaw. Nalabsak mo't ni manong Popoy iti store. Nala daw man nga tanan nakariing. Ang mga nuadapay lang na panan na, hindi rabi. Ay, nyamatan. Unay lakit tinakinapintas ni Diway. Lalo no umisang, dagayam kalid na. Sige pa'y manong kamutaw. Amangan nung masingat di pa nagtrabaho. Gamno nakalikod. Kasla lalaki. Mabitlaan. Saan nga tatumboy? Ingam, mapasyal mi ba't kanipo ba? Kunak man nun alpas kan na nagdalos dito'y kwarto mi Pipita. Apay nagsubli ka pa'y lang. Ornosik lang nagitiarwatan niyo, ma'am. Sige, sikanti makaamo dito eh. Adala ang papanakbiit. Wan, ma'am. Di talaan ba pati ayang nagitiarwatan ni sir? Waramat pa. Ay, mabit man lang. Ano tayo? Paltok! Atay, tultuli na paltok ti amo kalakay. Ay, saan mo't kitya nakaskas tao na ita? Kas lang gagangayan ka nagtitibabak ng tenda paltok da. Saan mo tatakas? Tapang sa naknib tayo tibakbak ita? Ay, nalipatak gayam din ang itugot iti Tulberg. Ma'am. Pipita, ano na ita? Nakita ka dagiti arwatan ni Sir Antonio, ma'am. Saan nyo ka nga mo nga dapaltog na? Ay, magnerbyusak pa'y. Idinto ta, kasla ay ayam lang apaltog ti panangigan mo iti dayta. Ay, at ano ni Antonio ti paltog? Kasaritak tuman inton sumangpet. Sige, ma'am. Ituloy ko lang ti agipampang ka dagiti arwatan niyo. Mutoy dayta paltog. Siya kung ti mangidulin. Ay, mabitlaan. Aslang tigargarak mo tamangigam. Ay, iba kayo. Ano sa din ti pangidulinan niyo, ma'am? Siya kung ti mangidulin. Oops, sakbay nga ituloy tayo, dito Istorya TV bida tayo, ani Super Pipita, dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at tuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Mabitla. Amon mo't kayam dito briefcase ti sang katugot ko apaltog ko. Sa dino nga tati ayan na. Amang ano na po ka matan. Ni Gabriela, itaman pa'y ngay mawag. Hello? No saan pa'y anakita ni Pipita? Tsak kumaambo nga na iduldulin mo apaltog. Anya ti kunam, Gabriela? Agalwad na ita, Pipita. Papingin nala na ti paltog ko. No anya lang ti pagdengdenggam. Kunak, nakita ni Pipita ti paltog, kabayatan ti panagipakpak ni na kadagiti arwatam. Apay ngamin ani Pipita pa'y laang. Tiyagi pakpak ni kadagiti arwatan ta. Nakasinsinyora ka matuna yan. Agalwad na iya Pipita. Makasangputak lang inton malam. Kita na. Slamu, kung ti mapasamak na makasangpet ni Sarinton malam. Ay, pagungtan na klakit eh. Saan kumot ngayong gagara? No pagungtan na, sumong tatak. Anyakid din, tadyak ikalintagan ti bagay. Masapul na sumong batak mo, no kasapulan. Imay ka lang aro din nakikapi na sapa. Ti ka pa'y lakimuyog kanyak dito'y garden. Dapat nga rin napanakamuto. Ngam salbag, naibayagag mo. Ay, mandayap. Di mawas ka di, ni Diway. Aywan, dinamag na ka. Agpaiso ka mo to. Ne, ang awan nagsamid lang.
Kasla kalukat ta sardinas ti isem mo. Kung nagtubay ka, agin didikan tubay laeng, dinatiliwan ka na kursunadam ni Diway. Oh. Pagsilosan na samit. Di ka madanagan ka mo to. Saan ka akaribalin? Nagtrabaho takit din, makaano ka man na niti sa ungawan Sir Servina. Sinubok ko lang. Anyangay. Kulam nagtrabaho ta. Ngam, mayat-mat no. Sumana o kalat ta. Tapno saan ta amabando. Anya ka na Pipita. Nagbayag ka anang ilukot itigay. Malaos ti tukak amabadakam. Kas ka lang nabiyag nga alays. Saan mo, sir? Nagdardarasak tupay. Sumumbat ka pa lang. Sir, saan nyo kadipay nga ilukat tikot siya? Aywan kaya. Ay kita gapukin ka nalipata kon. Pepita, at dabasol mo kanyak. Antonio, apay aya adi taruar ti pangungtang ka ni Pipita. Ang mga adamayara na alumabas a pulis. Nyamot a pulis si bagbagam. Pagkaluwad ka kanyak, Pepita. Hindi mo sayaatan ti sumumbat kanyak. Ikatan ka, akatulong may. Sandak ko mamatapang taan, sir. Awan na nagsanabasol ko, tap na ikatan nakakatulong. Diyak kaya tibiyangot akatulong. Adon tinagbalin akatulong may. Ngem si kapay laeng tinakaiturad anakibiyang kadagiti gamit kaw. No, may papaniti paltog. Saan ko ngayon gagara nakita? Nakita lang, hindi nagipumpunak kadagiti arwatan niyo. May samot ngamin dahito agabrela. Anya ti basol ko, Antonio. Pipita, panawan na kami ni Antonio. Siya kung ti makaamo ang makisarita kinkwana. Sige, madam. Mapana ko nagluto iti pangrabian tayo. Ops, Pepita. Saan ta pa yan alpas? Ituloy tanto ti agsarita, ito na madamdama. Aywan kayam, sa dino ti ayan ti paltog ka. Pinaidulin ko ka ni Pipita. Diyan kwarto ti pagsaritaan ta, Antonio. Anya ti kunap. Mapinga adda kini Pipita ti paltog ka. Adda ijay kwarto ti paltog mo. Gaputa ag nervyosak amangigam, pinaidulin ko ka ni Pipita. Nagsalsala ka din tinangiduli na may tipaltog ko. Nuay nalipata mong tinakay panan na. Masarsara kang pahingaron. Nasaysaya at ditayan na tapno awan makasukain. Kasano no adda makaitik-tik ka dagiti pulis nga adda paltog mo? Anya ko ma, tipang tiliwan da kanyak. Kat adda lisensya na dayjay. Tapno amam. Adda lisensya na amabalin ko nga itugot iti uray sa dino ti papanak. Anya, ay na, ag nervyosak man iti dayta nga imbagam. Anuam ay ti paltog. Kayat ko nga raw ti madani ti paltog. Ay napangaasim. Idulin mo dayta. Saan mo nga itugtugot? Di nakpatayin iti nervyos, Antonio. Kayat mo ka din ti mabalo. Saan Narigat ti awan asawa na. Narigat na makasawa akno kwa. Wartalaangan ti gamgamon da kanyak no kwa. Siyak lang dinabati amang mangan. Sana nagtagtagari itay ni sir. Kinisiman nakmat ni madam. Itay sinaruno na ti amok alak. Kalpasan na nakpangrabi ita. Ay, awan mo ti amok agapuna pag mong tandag. Tay talaga no kinagura na ti panang sumbat ko kinkwana. Anyakit ta jak agtagaray. Masapul ang ikalimtigak ti bagay. Naimbaga rabiim, Diway. Jak namnamaan da ito'y ayaay mo dito'y balay manong kamutaw. Awan mat ti na ibagbagam ito'y nagkita tayo di garden. Pinayaban na kano ni tatang mo. Isong imayak. Awan mo't ni tatang. Kaya mo kat nakiinom iti kaaruba. Ang mga nurabin to nintong sumangpot. Ang mga nung nabartik to pa yan. Ay, agawid ak na rodan. Mabait lang ta paayabak iti ka anak ka. Sayang mo't ti kaadda. Ang mga nuna patag ti ibaganakan ka. Sige nga rod. Ang mga nung makaguran to nung nagawid ak asan kami ang nagsarita. Ang mga kayat mo matiag templa iti kapem kabayatan ti panagsarsarita ta. Sige lang, ma'am. Anya ka diti ibagayo kanya.
Basol ko no apay anaungtan na ka ni Antonio. Agam, saan ko kumapay mat nga amo, nga da iduldulin na gayam apaltog. Kunana itay, asaan kami pa analpasan nagsarita, ma'am? Kinasarita ko on, iso asaan na ka napagungtan pa'y. Napagungtan na ka, saan mo latan natutupan? Denggam latan, no niya tibaganakan ka. Masapo lasong batak, ikalintigak mo tibagi ka. Sige, gaputa kastati ko na ayaw. Sige. Tapno awanan ti problema. Ad-adda nga agpungtot no song batang. Napagustuhan kan sa kiidi, iti na pa na makamuto. Nalapsan na kami distor. Yung kasla sa anak anadlaw. Amo kaya nga da kay store tiniksan na ko ma. Apo, naangaw kamat kamuto. Pinasyar mo na diwa niya. Sana ni Diwa iti rinantak. Ti amana. Ti kat babawi. Nagbabartakan nakitin tilakay. Tapay. Ayatin bagana niya. Dinamag nakitin kanyak noan niya tirantak iti balasang na. Naidanon ka nung amin ni Marites amasansan ngagsarsarita kami ije garden. Makaalakak man iti dayta Marites. Mare, anong latest? Baro nga awag ka dagiti labid. Mangisarsarak mamut na kita ang Marites. Delikado. Ang mga nusikati ad-adda amay sarsarak. Mayat, apan na kay sarsarak. Agasam no, pilitan na ka amang ikasar kinadiway. Astot, swertem ka mo to. Anya? Amom, nukasan natin kinaimas si panaglutlot ang pipita. Ay na, malipatak amin, abasol mo kanya. Sir? Ay, sir! Dahito iti danong! Oh, uminom kayo! Agyaman ako na pipita. Uri may mesa ti katulong nukasta. Talaga, sir? Awan ton ti masarakan niya akas kanyak. May sa ti pipita, sir. Nay, apayasaan ka makasao si ka Gabriela. Ibasan. Ikay subsubo na ngamin ti tinapay. Ano palamanan iti hotdog, sir? Iso asa na makasao ni madam. Ay, no kanayon ko maakastoy analimbong ti panawan. Di nagsaya at kuma. Nay, kasano nga ibagam analimbong ti panawan? Kat itay kumita kititawa, napuskol ti ulap. Bueno, mabit lang. Saan ko ang magustuhan ti kayat mo asawan? Saan nagmauyong? Agunget ka man ako nakon. Malpasak lang ang mga kat inakon di opisina. Ay na, adda ado makkel ti tiyan ko. No ado, ti makan ko. Hindi ko mapay larabi kayat kayo makasarita manong kamuto. Nyamot na ni tatang. Mabainak launay kada kayo. Awan na nyaman na rin jay. Nabartik sa ni tatang mo di ba? Yak nga rin kayat tinabartik ang lalaki. Itatang mo mat jay. Ay na, saan mo na panunutan day ta? Kasanon no may tirik na ka mga rimutin ka di ba? Sige manong kamuto. Ang mga agdamanan makakita, Marites. Unay ta Maritesin. Nagitilabid ko ng kadilatan. No at Marites, saan na tagabugyasan, ta nasisingpot ti tao ditoy. Amok madkat de, nasisingpot na ti tao ditoy. Iso talaga at tsakon kahit yung subli jay syudad. Iso Sige manong kamuto, panahon ka pa'y. Kunak ng silpon ko tinagring. Silpon mo't nga tani diway day jay. Ang mga nusan na anang wino. San na asong bata. Awan nga ro dyan kasta ka mo to. Panggap mo pailaan nga arman ni diway. Ngam nalpasan nga awan namnamam. Si ka nga taatid na panggap na. Awan anay day alakay ingkoy.
Apay nga rod apabasulam. No, da makang karuba niya bay. Ay, bunyag peso. Ha, saan tan ang mapasyan na diway? Nagsasarita kayo matitay. Ay, kasano ang makapagkid daw iti dispensa no sana makisarita kanya. Inya kalaki din na ya. Trabaho takiting. Nepo, pakatututot. Nalamiis ti panawin. Nalipatam sa mati nang itugot iti napudot adanom. Nagtudo di agawid tan. Mayat mo't nagtudo. Ani, napudutan ti tiyempo na. Kasi latan ti aramidem no kwa Pipita. Sabayam ti ugali ni Antonio. Mayat samot ti riing na nabigatan, ma'am. Nadaduma, saan ko amawatan ti ugali ti asawak Pipita? Talaga ama nagpungtot. Naanos kayo kidi Mano natawan nga agdandan na kami. Narwama ko ni ti ugali na. Nakapigpig sa ti hangin iti ruwar. Wan nga rod, ma'am. Oray lang may walagas dagiti dadakkel akayo iti sangaw. Ado man ti maragdrag a bolong. Oh, dajay. Nangrugin nga disso ti tudo. Ay, sabali talagang ti panawan, Pipita. Di mo tan sumartang busina ni Sat. Akasak lang nga roda na mga ikaw. Ikaw, iti kinakpal apayong iti kinapisa ti tudo. Salbag, sino din kayo nagpaputok? Kapita, isir na madagos, tingay. Apaman may isir na ko tilugan. Onsal! Yan. Anda ka no nagpaputok. Ay, kat nagurud samot na dyan. Ay, kabutan mo't gayam ni Sir Tikimat kang garo. Ay, Pipita, hindi pa lang tulong ayam. Isir na mo, tingay. May nakpayungan. Onsal! Ay! Oh, hindi to yan di payong yaw. Kat payungan na ka. Kunya ti Serbia, katulong, akasking ka. Oh, kunyan. Nagpigsalaki din day taapatok. Kimatkin guruda jay, sir. Amok. Kunya ti pagkit kita am kanyak. Nagpalinak ko mga abogado no kinayat ko. Kunya ti di mo pala nangirekapan iti ruangan. Umuna kayo natan nga mo sir. Yan. Mabasa tayo matlangan ang kapayong tayo. Ay, sikaman lang ang timaka mo, Pipita. Igarahim nga rotan tilugan ko. Aginayad ka. Ang mga numaitumpar mo. Wansal! Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dati wastorya tayo bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik tayo man nga pakipindutam laing bit, dati subscribe button. No, di ka pa nakapag-subscribe. At tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dati nga channel. Naglagan mata naman ihon to ilugan ni Sir Antonio. Naman yan. Di nalakit din na igaray. Nadlaw ko ito nagka-alis to asimro kiti balay. Nakabas basa. Naipadik ng sapa iti kapitakan ti sapatos na. Makaisa makitilangan na itay. Sapay tanabutob at tanabutob. Mabutang sama iti kimat kan guru. Baliktad sa matintilubong. Nimbag ta nakasangputan ito ibayak kabak na. Saan mat abaliktad ti ko na kamuto? Aking babapay matlati daga aking ngato titangatang oh. Talaga si ka, may nalaing kalaunoy. Mamatiak iti kunam abaliktadan ti lubo. Inton umay atawan pa'y laay. Nay apay. Anyat da ito umay atawan. Kat leap year inton umay atawanan. Saan nga uso ti gentleman wenno nataknen alalaki? Babaeng to ti agaran. Sigurado ka alip inton umay atawan? Tila sa umalip-lip dyan. Sa balin ti panawan kunak kumangamin. Agurgurood ngem anya ti bulanan. Lima basan tinep-nep. Giimas ko man asidaan ti pinablad abalatong tagtudtudo. Sa laukan iti bulong ti pareya. Anya? Pinablad abalatong paylaag ti kayat mo asidaan? Ay bagnat ti naimas asidaan. Ay, Pipita. Sir. Itimplaan nakman iti kapek. Tani, malami nakmatag. Wen, sir.
Ano? Itay pa'y kumaa, pinagtimplam iti kape ni Pipita. Tapno di mo sininga ti panangan na. Awan na nyaman na, madam. Ay, very good. Naitaman ti ko nagpipita. Agkadwata no kasta. Ikang ka iti bonus mo. Tsak magawidan ti agkatawa iti dayta na kunam Antonio. Naimbag ta nagtudo. Nalamiisan ti ulom. Napigsa ti tudoy tay malam. Naggurood kin nagkimapay. Unak ngarot kini Pupoy, abaligtadan ti lubong. Yung pabaribar kitin tinsungbat na kanyak. Aking nga to kanupay mutlang ti tangatang kan naging babati daga. Na yan ni Pupoy. Kaya't nakangatala nga pagkatawaan. Nataa, kanura si ka, nagkatawa ka mag. Nagbaliwan ti panawon ko nam kumangamin. Iso kumati kunak nga. Nyamot din, sa balikat ni bagakon. O sige, sige ka mo daw. Adagtuk-tuk-tuk itiri daw. Sige ha, bye. Pipita, kunak no adakan iti kwartom nga agin ina na. Malamin kan sakit di tagkape ka. Pinagtimpla anak ni sir. Iso da ito'y. Nagtuk-tuk nga minita iti kwarto. Naggapugayam iti kwarto mitay nagsabat kami iti ridaw. Nagistayan pa'y nagtinugtog dagiti ulo mi. Itimplaan kayo kadi matiti kapiyo, ma'am? Ay saan? Rimuarak la iti kwarto kitay ta makainumak. Gumatangak man tulangan iti basit arepa para iti kwarto mi. Tapno jakon rumuar iti rabi. Mayatmut nga tanda iti timpla ti kapi ni sir. Ibatim lang ta di talamisaan, Pipita. Agsublikan iti kwartom tapno makainanakan. Siya kung ti makamu amang istrek iti kwarto mi. Agyaman naklaon ay, ma'am. Ay, kaslag tudo manan. Mayat lakit kiti maturo. Siningampay laang ni Pipita, Antonio. Di pa'y lakat siyak ti pinagtimplam iti kapim. Tarimuarak matlaang. Ha? Nay. Tiyan mo kita yan. Naimas titurog mo. Ta agkidkidim ka itayon a pinanawang. Ay na. Urekla na bang aran iti pan nakadengap ti rusak ko. Palaminak matay na. Kasano adi ka malamin? Kat naka-andar lang arudan ti electric fan. Naka-aircon ka pa'y dito'y kwarto. Anya ka na ya. No hindi pam ta aircon. Ipa'y nakabarbara dito'y kwarto ta. Ay, awan. Sana makaanay dito'y kape amang pabara kanya. O anya, itimplaan ka pa iti kape? Ay saanan. Nunsak pa'y naibos na ito. Ay, Gabriela. Anya nga tanong si kalaengan timang papara kanya. Ay, di ka manalaklakayan. Sana ko nasingaan. Maturog ako. Sus, hina. Sudo, ba't lagi lakay nga amo ni Pipitaan niya, kamuto? Di pa ikat nabitin ka na. Ay, unay dada pa nag-ipon. Champion, nagimas ti kape. Nukas to nga tutudo. Yung nagtutudo, ganun nalpasan dito daw. Ha? Siguro dala nang ibaunan ti amo na. Nung nagrabihin, sa agtutudon. Wano, binaon na nga agtaya iti danong. Hindi mo ditang ibagbagam. Ay na. Idon una na lang ditan. Ngamita sa anong. Kamuto. Amok, noon niya ti agas ti panakabitin mo. Anak isarita ka ni Pipita. Pasyarin ta ni Diway. Kaduan ka. Amom ti sasawang. Ang tututag pasyar ka, hindi ka katulaw. Mga naman yan tumalang ti panunutan nila kay Ingkoy. Sa mga numat maturugin. Si Kanti mapanukait mo. Ang katudduang ka amang pasyar kang wana. Naulimay ka, litak kwarto na iti amok. Amang ano nakaturog dat? Saan mo tangimawag ni kamuto? Ay, amang ano tiyan muna kat binaon nakpailang ni Sir Antonio agtrabaho. Wano, nakaturog nga tan.
Nabanog dalakit di kini Popoy ang nagtrabaho iti garden. Ay, maturog ak man lang. Kunak lakit din no asino at timidan tinakamatider di tirwar si Kamad Kayam. Wow! Kumapoy sakit din dagiti mata ma. Ang mga no, saan ta makatrabaho di garden tanabasa? Mapantay di, optometrist. Tapay? Kumapoy nga ro din dagiti matam. Panawilan nga agpaaramid ka iti antsukos mo. Sasawam. Nagkadong nga kalukwa. Anya nga mitar aramidem dito eh. Ada nga rin mabat alugan dito itay. Damdamagan na, tibala nila kay Ingkoy. Napay ka na. Ada nga tayo bagana ah. Wano, kabagyan na kaili ah. Oo. Kamuto. Ni, napay. Anyat nakita mo? Saan nga ta? Nga asawaan da ni Liway. Kasano nga rudan no kas pangarigan? Ay, di asawaan dalata. Awa mo problema. Kanya, Operation Balak. Operation Bakal. Ay, pasensya ka. Nabaliktad ko matang. Kanya ko mati problema ito dahita. Anya, paltog. Awan ti problema ito dahita. Uwan, napaltog ko. Ngam adda lisensya na. Awan. Dapay permit to carry. Okay, sige. Tama lagayam tibagam. Bye. Nangag ko tinagsaritaan nyo, iti imawakin ka. Kat, agnebyos ka manay. Man, ano no, tapaltog ko. Madamot ni Sinsyana. Saan mo nga itugtugot? Ang mga no iso ti pa kay sarsarakam. Di ka madanagan. Babayagan nga jak intugaw. Ay, maliplipatak pa din ano ka. Nagunagmat nga men, tinangidulinan ni Pepita. Ni, dardras. Papanan lang ta. Mapanit istor kung nakalabas mo tayo. Manong kamuto? Si Kamad Kayam. Away, nawanan sa balay, no gwapo. Ini. Siguradon sakit di tayo papanamadiway at digmabunang. Uwan, manong kamuto. Sige, panawang kayo pa. Lah, nagdardars mo ito na pimano. Lalala. Mas wasawas na pitigam na apunan. Ay, bueno, ay sus, anya ka tati mapaspasama kang kwara. Nan, nakita mo laeng ang nakaigim ni Diway, iti bulan. Napabutkan kamatan ang nangaram king kuwana. At daya, imbagbaga ka mabuti nga kang kwana. Babae la day dyan. Ay sus, hapay nga rin ni Pipita. Na, anya tinakairamramanan man ni Pipita. Amok man ang tipampanunutam, timidan. Amok, amawajas mo si Mang Pastor kini Pipita. Ngam, kulugin kan tulatan ton rabi ikaw mo to. Nung at, si kantulatan po boy. Di mo kayat, amam-am mo ti sa nga ilida kin lakay ingkoy. Mapay, ang sino day jay? Nagbati nga tayo, ti balay da? Kaya ka mo ngam saan ka nga gapura. Maman tulatan ton mapantay di balita. Kantulatan. Ha? Saan may anatuloy tinagsarita kini Pipita, di rabi? Maawata kon ka mo to. O sige, lalaing mong nirada. Siya kung ti makaamo kinidiway para king ka. Sumarting ka man? Kita agmantilaing mo? Nusan ka nga aging galangi ti sao? Antak pa lang dito iti paltog iti nangisan sa sakit eh. Saan pa yan ang kargaraw? Bayam lata di ta Pipita. Ay, naimbagtasanan ngayon tugot ni Antonio. Ma'am, kasla nervyos kayo, Mart? Ay, tsak nga minarwa mamakikit-kita iti paltog Pipita. Langan na laangan, mabutang ako. Saan mo't adakas sa dapaltog na ano? Pangsalaknib mo lang iti bagim, ma'am. Amom ka di ti agusar iti paltog, Pipita. Amok met basit. Nabayagan, ajak nakapag-practice.
Saan ka kaniya mabisin, Antonio? Dandani kamin malpas amangan ka ni Pipita. Sadyak maimas ti mangan. Pina, nagdagaang. Kat idikal man laan nagtudaw. No, pudutin kayo, sir. Mapan ko lang jay dakdakkel nga electric fan iti salas. Ay, saanan Pepita? Adda amok apang paimas iti pandangan ka. Iyalaan na kiti arak. Anya? Jak magustuhan ti pampanunutam, Antonio. Agbartag ka? Anya ka na ya. Ubinumaklaeng sa anak nga agbartag. Pagpaimas tigaan. Anyakan. Kunam adagaangan ka. Yan ada pudutan ka no uminom ka iti ara. Nagpatimplamot lang ni Sir Antonio ti kapinay di rabi eh. Ti amok no naturog kan. Sayang. Oh, anya ti sayang ka mo to. Dahil di pasay na pinagtanggo kini Popoy. Natinag ta nagmotor mutlaan. Ay, mabalin mo tapidutan sa bugwan. Hoy, saan ba't lang nasayang? Ta nagtudo di kalman. Saan kami hanapan ni Tikarding kini Popoy? Itong bigat lagay. Kamo to. Agina na kayo matsag paminsan. As kanya, di off ko inton maminsan ngal daw. Napiya ka pa Pipita. Di mapan kayo matkin Popoy agpasyar. Kabayatan na napigsa kayo pay. Ag-relax kayo man. Tarantakit din ni Dirabe. Kabayatan ti panagsarita mi kini Pipita. No anya laditan tinay pampambar ko. Naglakalak ko mga ipagkakasayang. Sa anak kan iti napapaot na panagsarita. Ay, nimbagak tayo iti kini Pupoy ang mga nukantyawan nak manay. Kunak mo silpon ko tagriring san kaya. Naimpag abigat yung manong kamuto. Ha? Ay, kastamat king ka, diway. Kasla mapilipilitan lang umisa ma. Labsan ka pa eh. Sige. Silpon na ganang tagriring. Ano tayo kumamangag? Tapay adi na sungbatan. Ha? Maniti ko na ni diway. Sus, nakitutak pa eh. Inton maminsan man nga agwat-watak. Bravo! Ha? Ni Sir Antonio. Tabuyan na nga tati pa nagsanay ko. Nalaing kagaya mi ti karati Pepita. Sumurot ka kanyak inton bigat. Tainta agpiring. Ha? Ikuyog na nga ag-firing itong bigat, sir? Apay, anya ti plano yaw? Suruan ka nga gusari ti paltawg. Uray nalaing ka iti martial arts. Awan laban mo, nupaltugan na ka. Awan mo mo ka bang paltog kanyak, sir? Nasing putak. At adamat, adagiti nasingpot. Ti paltugan na. Ay, saan mo't kumaa, sir? Sumri kayo ka din iti upisi na yaw? Iwan gayam. Makitungtungtungak matan king ka. Kaman lukatan ki iday ti ruangan. Panunuta man na yung bagtimbag agpepeta. Uwan, sir. Ay, anyan day taamok alakay. Noon anya, laditan ti papampanunot na. Suwan na kanong agpaltaw. Pinanawan nagbatlatan pepeta. Apay di naksinungbatan. Ay, kung ayaw mo tapanunutok pa sir. Nangaw ka ba't gayam pepeta? Ang mumbat gayam ti sumungbat. Ay, mas dawa kini Sir Antonio. Ano mo naman gayam ti katawa no kayat na? Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at tuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Naglukon day ta nga, Antonio. Wanya lati mapampanunot na pangiramramanan kan ka. Kami nagprak-practice, ma'am. Kuna na, uri kanuno na laingak iti martial arts, awan serbina no paltugan daklatan. Kat? Kaya't nakaasur-suruan nga agpalto? Ikuyog na kano iti firing range intong bigat, ma'am. Mapangayam iti firing range. Jak madlambo. Awan mat ngamin ti may bagbagan ano kwa. Saan nga nakaskas tao ang mapaniti pagpraktisan na agpaltog? Tagdamot armas na, ma'am. Sana masapol nga iramraman na kapipita. Makapungtot kayong samutan? Kasaritak to ni Antonio. Saan at tila pangiramramanan na ka?
Nuan niya laditan ti mapampanunot na. Apay ti ko ng pupoy. Agang angawa. Sa anak ngagparparbo. Nakitam ni Diwa edi kalman. Anak ka igamit bulan. Sa itay. Agong ungin. Pumatayak. Dayta timbagana. Kat napabot ngan kamatan. Saan mat? Ha? Nung mas dawak laang. Itay lang ang nakitak ang nagungit. At dangamin umaw-awag iti silpon na. Nung saan na sinungsong batan. Amangan mat nyo, nitatang na tiyo mawawat. Kasano kumaan nila kay Ingkoy kat adda iti gardin na. Dagdagdagan na nga taan ni Diway. Gaputa mapanmatlangan iti gardin. Saanan asim mong batpay. Oh. Iso nga ta, tinang ibagaan na iti dahi ibagaan na. Pumatayak ko na na. Ang mga no, pagsasauna lang dahi kamuto. Itay lang ang nagkuha nagsaw iti kasya. Kasano kumapagsasauna? At ang samot kapungpungtot na. Ne, mailiw kan sa akin, di kanyak tinawagan na. Ay, bun gayam, nalipatan kan sa akinis Kinis tarupam. Ane, makapungtot kan sa tayo. Sublatak mambat ti kinaunag mo. Anya tinakapampanunutam anang isungsong ka ni Pipita nga firing. Anya, kaslabisyo, apakisungsungan. Anya kanaya, nakita nga road analaeng iti karate. Di may mayat manan no amuna mati agusar iti paltog. Saan man atila pangiramramanam ka ni Pipita? Ay, o sige. Saan di saan? Nagatualugan. Ay, agaluwad ka kanyak Pipita. Makasangputak lang itong malam. Kita! Ni Sir Antonio, saan manan nagpabatubat iti panagbusina na? Ay, Pipita, darsam may lukat tigay! ay, wan sir! Apo? Aday ta, sir! Umasadag ka man dito, Pipita! Paspasam! Wan sir! Sus, madin sa man ang titimpla ni sir. Napudot sa man ti ulo na nasimbang pot. Masapol man ang ti kape, tap na mabang-aran tirik na na. Naggalas laki din ti ugaling, Pipita. Apay nga impulong nakpayla ang kini Gabriela. Uray man nalaing ka iti karate. Apay ti kunam, mabuta nga king ka. Anto yan ti kapim. Siya kun tinang timpla. Inumam day ta, tapno mabang-aran ti riknam. Nay, baliktad samot ang tilubong Gabriela. Inunaan nakmatan nga agungag. Pinasabtamkit din ni Pipita iti ungat. Kaguram timpulong ni Pipita kanyak. Dayjay laang abanag. Ay, nabayag nga agpayson. Adi naktinimtimplaan iti kapek. Urekla na bang aral. Di kan agungag, Gabriela. Inton ko ni porkilok tapaltog mau. Naglaing kan. Nagngina tingkatang ko iti dayjay. Uno, isaw-saw ko laangan iti agburburek adanom. Takitaag no niya ti pagbalinan na. Anya. Makaungot ak kuma iti day tangay bagam. Makakatawa ak ta si kamot ang tinaungot. Mano abulan ka din. Day taboksit mo Nasurukan 50 atawan. Anya? Apay di kunam, makabukal ka pailaan. Dahito iti bagakin ka, Antonio Saan mo apaglulukwan ni Pipita, tasyak ti makalaban mo? Nang baliktad mo't ngagpayso. Ni maggayam Sir Antonio ti Romok ma. Maunaan ni Ma'am Gabriela Pagungtang. Ingkat kataw lang din nakay. Itay lang ang nakitak ang nagayag ka. Narabaw mo't kayam ti kakatawaan ni Sir Antonio no kayat na. Katnimot ma'am, naganos ka nakatuptapan. Ngam nung agong at gayam, sus.
Ita na ayang agpaiso ti tao. Ay! Nay, nagpartak ka na nangan po, boy. Awan mo tila ti mangilukatan iti rilaw. Nakaturog dan sa amat, ay. Nung nagsapa pa, ikaw mo ito. Ni, diway. Naimbag arabeem. Bagara PM. Inton maminsan langan nga may kayo. Nabartag ni tatang. Numuna ta, kaas-asa ni tatang tibunang na. Hindi suna ititugaw nga kasi dag-itirita. Aya. Ay, kamu to. Intang nga rin dyan. Ay, diway. Naimbagara PM. Agan-anad kayo tidalan niyo. Wawan. Sige, panahon na ka pa nga ron. Sus. Pupoy, makalikak sa iti lang ama. Nangig mo lang timbaga ni Diway akas asa tibuning ilakain ko eh. Ay, kamot lang napututanan akigaw. Itay pa lang ang makakapkapiak pipita. Nasapa nakaturog ni Antonio. Amangan no sinapa natin maturong. Mapan iti firing rin sinon bigat, ma'am. Padasad natin mang pilit kan ka sumurot. Gubatak ni Antonio. Ha? Ay sus, nauyong mo ito ni madam. Sana tila paglulukwan na. Aywan gayam, day off mo inton bigat. Ay ngayon, ma'am. Iso nga ta, tinakapanunutan ni Sir Antonio ang mga awis kanya, ngag-practice ngagpaltaw. Tila mapampanunot na. Mabalin mo ti mapanagi na iti kwarto ma. Panawan naklatan. Nagladaw kan ngay malati diti balay po poy. Mangidadang kay ti danom no kahit mo tagkape. Anya na ra daw. Mabayag pa iti pangal daw. Alas 7 pa ila iti bigat. Sika talaga pabaribar ti sungbat mo ako na. Awan kayam ka mo to. Adagot ura sa kaili mitirwar. Ha? Ay wan. Dung ka no tinagan na. Daytay kasinsin nila kay Ingkoy ang nagapoy di Manila. Mapay ka no? Umay kakit din. Awan kayam. Mangitugot kay ti bunang wino imo ko. Apay ti imo ko wino bunang. Di ka matanagan. Agawis, iti inom ni Dong. Isuka na ti makaamo iti kalding, ama parte, apulutan tayo. Ha? Agpalabasak pa ilang iti oras iti parke? Ingata ka mo to. Napanda pa ilang ata nagtrabaho iti karten? Padasak man giting awagan? Teka. Pipita, kumusta? Oh, kamu tau. Adak dito'y parke. Aldaw ko ita. Day off ko, kunak ko ma. Naragsa ka pa nagkasangay mo ah. Ha? Yung kita ka diti kasangay mo? Pagkat katawaan nakmat kamu to. Di kayat ko asawan. Aldaw apa na ginanak. Anya nga, napan kayo matlaga ni Popo iti garden? Saan? Ada kami dito balay ni Intong Lusay. Uy, na kayo Naruwam kayo namang birbir nga skiniintong iti lusay. Dito yung amin tinagpartyan mi iti kalding. Kadwa mi ni Dong. Ha? Itaga Manila asa nga ilin nila kay Ingkoy. Ay, kasta ka day! Sasapo. Reklama pa rin ko si tipan nakatugtog tiri daw. Malunggay man. Ay, agtugtog ka pa ilangat. Sumrag kalatan po, boy. Manong ka mo to! Nidiway na ito'y! Ha? Nidiway. Imay diti balay. Mabalin ka diya kasarita kayo? Mabit lang. Diway. Aging ga ita. Saan pa'y usawan ni Dong? Dandanin saan nakasangpot iti bartek na. Pinanawak lang arudan ijay syudad. Sinurot nakpay lang kami. Anya? Amuyo dito'y bugyasan. Balasang akpay laang. Anta asawa kon manong kamuto. Pinanawak ni Dong ijay syudad. Tanaplan ngamin amamartag. Anya? Manyakan aya, di ka lang makaurayan. Dandanin na itim og ti ulok iti ridaw ka po iti kalaat apan nangidoron mo. Aglisi ka kita. Ay, ha?
Anya man ti mapaspasamak mo, Antonio. Langa na ti makapungpong totoo na eh. Madam! Madam! Dandanin na itong partilugan ni Sir Antonio Tigaray. Ay, nagsayang kat kuman, nagngina pa yalugan. Gabriela! May kapatitan! Jack maaw-awatan ti ugali da ito'y alakay. May sama tayo ta, Pepita! Ay, po, kunya nga tati basol ko kini, sir. Pipita, dito'y kalaan. Siya kung ti makaamo ka ni Antonio. No, nyakit di ti pagpungpung tutan na. Salbag! No, apay Jack pa inala ti paltog ko. Kanay mo ti eday nga day ti briefcase ko. Antonio, agbagtit ka manan. Ay! Jack agbagday! Ayan ti paltog ko. Patay man tilo ko. Sino ayan ti karirim? Ha? Kita sino pa'y? Dahil sigod akalablaban ko iti negosyo. Sinaor na din kadagiti transaksyon ko. Jack pa'y lapaltugan. Kaya't mo tapagbalinan ka apaltog. Siyak ti mang ibagbaga, Ay! Saan ka arumwar? Ay, di nakatipaan. Kahit mo tamadangran ka, ha? Sige, sige. Dangranak. Ha? Alaman, dangranak. Baba! Gabriela, isan mo nga ipaturong data. Data paltaw nga. Pangasim. Kaya't mukit din ti pumatay? Siyak ti makalaban mo. Anya, laban? Ay, ala, sir, ay, madam. Ay, iba ba ito pagtawag? Ang mga numakan pitsaw. Pipita. Nagistaya na kaon, Pepita. Naimbag na dimtang ka. Ay, naungot gayam ni Gabriela. Try pero talaga ti Ay. sir, madam. No, saan kayo makapanaw na titi nasayat? Mailawaan nyo, tigaramit iti dakan. Iti kinabayagan apa naggagayim tayo manong kamoto. Imbilang ka nakasla inunaan akabsat ko. Ay, kapasat malaga ti pangbilbilangan na kanyak. Gapo iti kinaluko ni Dong. Naiturid ko ti nang laban kan ko ana. Aging ga iti napanunot ko apanawan. Ngam, sinurot na kamot iti bugyasan. Inkari na ngagbalbaliwon. Yung insungsong na kayo pa. Ngam, imbaga na lakit din, ngagbalbaliwon, di iso. Manong kamuto. Malagip yung pa'y dagiti imbagbagak kada kayo. Nasaysaya at kawan asawa na. Awun, mawata kong damin. Kaya't ni tatang agdan na kami manin kinidong. Mariribo ka na. Amang ano adda na pintas nga ipatigmaan mo kanya. Ay, kuting-itingam tiriknam. At daking kadayta, no kayat mo ngagdin na kayo pa'y. Isubot na gayam. Akas titi, nadadlaw ko iti kinadiway. Naugod gayam. Nasayat mo, timpagpakita na kadata si Kamot. Ay na, sayang. Adamat gayam asawa nan. Pupoy, ado ti babalasang dita. Iso abay amo na panunutan ni Diway. Ni Pipita at talaga ti paraking kakamuto. Nadapay na yun ditang ibagam. Saan mo nga tuloy pa'y tamangan la. Saan? Ay ta, tigunggo na tilastaw. Dala nga ro doon nakaiturod anang bunluking ko ana. No saan ka kumanga ingawid? Ang mga nunabalod ka kuman. Gawid na kaya kat inapanak. Naimbag, tanaganawan ni Pepita. Pipita, umay ka man ditoy? Kapay, madam. Ay na, malagip ko laang daydi. Ang tiktigar-garak pa'y laang. Agyaman ak ta inanawan ak Pipita. Awan yan yaman na, madam. Ay, naungot gayam ti asawak Pepita. Ngam, agyaman aking ko ana. Uray si ka. Agbalbaliw ako. Ay, nasingpot kayo, sir. Ngam, no agpong tutak. Dayta, ti pakaisalsarakak. Sursurwak man laang ti agtipal. Dahita ti rombang, sir. Ditaan katay miti nagibusan iti istorya nga netampo kita nga gundaway. Pataan naman tayo sumaradong nga panakigasam-gasat. Tuy bida tayo ani Super Pepita. Sapay lang pumatan na niliwa kayo pabayadin kita ito nga drama. Tapos daw makaiba ay tinaksak ken niliwa tagiti kapadasan. Tuy bida tayo. Intan sumaran naman
Di mo ko manipipata, di like, can subscribe. Can pakishare met time dahil tanya video tayo. Agyaman na, kata kayo amin, nga nakipagdingig.